Ano nga team guys? Oo, balo anak! Guess lang gani mo gud. Sa daily. Ay sa yung picture na may pangalan. Horse na na. Ayun sa gani nga team gani. Rumors. Hey, what up? Chris here. Patty here! Back at it again with another video. Okay, karon guys, no? Kabarang kasi Patty karon guys. So, I know most of the Filipinos karon hilig kay basketball, PBA, especially NBA guys, no? Kay kabalo naman taki sa tanang champion guys, no? Which is ang Golden State Warriors guys, no? Kalaban nila tong finals kay ang Boston Celtics guys, no? So ako napansin katong time daghan kay nagposito-sito na pod nga mga babae guys, no? Wow! Nagpasito-sito nga idol daw nila, Stephen Curry, isa pa ng mga idol nila. Siyempre, nanggawa sa mga babae nga NBA fanatics ko no guys. No? So karon, naki-challenge kang Patty karon guys, no? Ito na siyang i-challenge karon kung asa ni tama ng iyahang ano sa NBA. Nagatanaw mo ni siya NBA po. Wala. Nagatanaw po ni siya NBA daw kuno niya. Nagkaposta bitaw mo ito, no? So karon ay Patty day. So karon ang may tabuari guys, nako ipa-challenge siya nga ipa-guess ang mga NBA teams based sa mga NBA logos nila guys, no? So, NBA. Abala ko katong Dota. This is a Dota. NBA Ay, sa hindi. Abala ko katong kuan. NBA lagi. Ala. Abala ko katong... Valorant? Valorant. NBA. Okay, so karon. Ako nag-search sa Valorant. Mas tindot gani ko Ano na. ko man ng NBA? NBA lagi. Ano man ako? Ay, basta i-guess lang nimo. So karon guys, no, try na to ni si Patty kung kabalo ba ni siya sa ano, kung membro ba ni si Patty sa mga NBA fanatics nga mga babae guys, no, nga manggawa sa inig finals, no. Oh. So karon guys, okay, so ang consequences ani guys, kung makatama si Patty, na siya ay 100 pesos guys, no. And kung mamali siya guys, natay bunoton diri sa box which is yung mga makeup kits. Wa mo gyud lamag sa makeup kits guys, no. So siya wala po siya lamag sa mga trip na ko para ng mga NBA. So siya wala po siya lamag. So wait lang mi guys, no. So murag karon sa tawagin pa pura. Dado pa purang gahom karon guys, no. So yeah boy. 10 pictures man ang ato ang ipag-guess sa iya karon. So na siya 1,000 ug makatama siya 10 ka Question! okay. Way on! Kaya nagmamali siya. Bunod ko siya ang mga ano dre. Ang sulod na ni guys, mga makeup kits niya. So each makeup kits niya, wala ko kabalon sa ni paggamit, ani pangbutang, saon pag apply ani. So wala, pinataka na niya akong button guys, no. So karon mag-start ta. Let's go. Okay, so first NBA team guys, no. Let's go. Unsa man nila? Ano nga team guys? Oo, balo anak! Guess lang gani mo gud. Sa daily. Ay sa yung picture na may pangalan. Horse na na. Ayun sa gani nga team gani. Rumors. Blue Horse. So mali guys, no, correct answer is Dallas Mavericks. Go. So dapat guys, no, mali man siya. Ano siya? Valorant daw. Magbunot na dire sa ato ang magic box. Ay ang mga makeup kits dire guys. So ato ang bunuton guys, no. I don't know kung sa akong makuha diri and sa ano ko ni paggamit akong makuha diri Uy, wala ha! Foundation! So mali kani labi. So kani ako Sa nabunutan. manaan? Liptin! Wala! Foundation! Bunot gani no. Wala kay mabuhat. Wala kay mabuhat. Ibunot man ako. Wa mo ko balon saon. Okay, so lip tint. So I guess lips na to ni butang. What? Ay sa ba? Next guys kani. Sama nila. Sa ganun na. Familiar no. Sama nila. Pakanday! PBA teams, NBA team, hindi mo ni PBA. So karon guys, mali na po siya guys, no? Correct answer is Toronto Raptors. Okay, so karon kay mali naman po ka. Bunot na punta dire guys, no? Wala, di ko kabalon sa kung mabunutan dire guys. So pasensyahin na kay Maskara na! para asa maskara sa mata ni na. Maskara guys. Maskara akong nabunutan guys. Napa ni sulod? Man sa kilay ni. Ay na ako. Sa kilay ni. Dario! Ibuta nga ito na dira. Taro nga ba?
Number 3, wala pa maging siya na natamaan guys. So, ano yung ako kon? Okay, next guys, number 3. Ako kani, pinakasayon. Kani, Sharo, ilado na kayo nga team. Huwag akong kabalo. Lakers. Lakers. Lakers daw guys. Correct. 100! Ay, mamay! Content rin. May kwarta. No, no! Okay, so tama si Patty guys, no? Nasa siya 100 pesos. Pang Shopee! Nagasto na pag ko. Okay, next. Sharo kani. Okay, next. Kani. Ay, Ano siya ba di? Nag-listen siya. wala ko baluan na, oh! Gani na, guess lang gani na. Ano siya yung pangalan ng mga nakakuan? Ano siya ba di? Sarap dragon? Unsa na kanino? Unsa gani ni? Unsa man ni guys? Dragon. Taka ron mong guys. Tagaan na ka another chance. Wala ka malo! Unsa gani na? So, pili na karon, ikaw pa na takaron. Oo, pili na, oh, kailan na? Okay, so kung may siya kabalo guys, no? Atlanta Hawks ang correct nga answer. So karon, bunot ako ta. Pagasto di ko ni mo karon. Karon ka. Ano na bunutan guys? Para sa wait na po. Ayaw kayo Ako man pag-a-operate. gibaga. Love. Ako gigi pantay ganino. Ina. Happy? Happy? Hindi mo ko namang clown na eh. Okay, next. Number 5. Ano mo ni? Kani guys, oh. Bring mo yun. Ay! Yummy hit! May yummy hit ka! Ulok. Pataka. May yummy hit, no? Pataka. Eh, Napay final answer. Unsa man? yummy hit ka ni! Okay, correct guys. Tawa na po. Mapa siya mag-final answer daw. 100 na po. May tama ko. Yummy hit. Yung pamali-mali yun na. Shit! Okay, next! Karoon ka. Oh, kani! Gara, di ka sa kuha. Oh, kani! Hala, familiar na sa ko. Ilaw. Kung sa gano'n, oy, basta ato Oh. kay isa ka nagsuot og gani. Pwede na. Ba, gani ang Masa lagi? Masa lagi ni nga team? Ay, clue. Pwede ta katagag clue. Fine. What's the clue? Sugod nga letter kay letter H. Oh, na namin H din. Buston. Usa? Buston. Usta? Naay buston, naay buston. Gago! Okay, so Houston daw guys. Letter H wala sa so mali guys, no? Ang correct answer is kay Hornets. Wow, apit na ko, bay. Charlotte Hornets. Apit na ko. So karon, bunot na punta. Basta na lang. Dili pwede. Gasto na kong 200. Ano yun? Ano na bunutan guys? Ano sa ni? Condition, eh. May naibutang nga na. Butang na ka, ani. Hindi na ko dre butang. Dalayan ako yung butang. Oo, mana. Okay, next guys. Round ball. Round niya, ball man daw. Bilog. The round ball. Mali! Houston Rockets. Bunot na punta dre guys, no? Powder. So mo na Powder. powder. Okay, kanina daw guys. Ano siya? Sila sa ako ng butang. Lukop na sa nawong. Yan. Da. Okay, next guys, ika-7. Kailan sa mo na Ito ka, Dex. Mali! Phoenix Suns na! Ay, Phoenix. Tokintex PBA mo lang Tokintex. Ay. Kani, NBA man eh, Phoenix Suns. So, eyeliner. Ang kilay. Kilay na. Oh, kilay. Bitaw ko yung kilay. Tarungon niya kilay dapat, guys. Okay, so kani guys, pang kilay daw. Ano, fit direct. Uy, ayaw iduot ha. Wala ko man akong gido. Mahurot na. Ay, do. Ano, color. Lagi na yung color. Amaw. So, ano yung brush? Ay, parang makakuha na siya. Patag. Anaon? Anaon? Tupong, uy. Wala na. Ay, sanay. Oo, kung gyapon ka. Okay, next. Ka-8 guys, kani. Kani, ano sa mo na eh? Boston. Boston? Final answer. Tagaan na kag-chance. Final answer. Sige. Boston, mali. Yan ka. Tagaan na tag clue guys. No, kayong butan nun ta. Nagsugod di siya sa letter O. Oh, letter O. Boston lagi na. Letter O gani yung una. Boston na. Tama ka.
Pataka! Tabangan, ganito ka no? Pataka! Boston daw! Oh, sige, Boston daw! Pataka! Gusto na. Final answer? Mali. Kanina. Orlando Magic. O, letter O, ganino. Malay ko pala Orlando Magic, no? Tagaan, ganito kang kuwan. Hula sa kwarto ka na, be. Golden State Warrior. Hmm? So? Kaya pili mo, hula na ako na. Pataka. Oh, wala na na. Apa? Yung bunot Ay, tayo nung sa- kuan kay Okay, kani guys, ako nabunutan. liner. Pink flash, eyeliner, kaya pa niya. May napit yung butang. Dire. Ano ito? Kaya Blackpink din ang gusto guys. Hello, bro, kabalok. Nagmaya lang, bro. Kay ayaw po balik-balikin. Oh, balik. Blackpink. Blackpink. Bebe, gisayang mo ni. Wala lagi ang isiyangan lagi. O, kadagad pa na. Blackpink na. Sa mo yun? Last tom siguro na. Okay, last guys. Golden State Warrior. Golden State Warriors daw guys. So, final answer. Ah. Tagaan na kang chance. Ay, Boston na. Boston din na. Tarong ba? Boston. Tarong ba? Boston. Ay, pamatalan na ka kung final answer na mo, dili. Okay, ay sa. Okay, so. Ay, huwag kayo. Okay, final answer ni mo. Boston. Final answer? Mm. Yes? Yes. 100% promise. So, Boston daw, guys. Mali! Golden State Warriors! Ay, Golden State Warrior. Wala na. Dalawang beses na yan! Pili na ka. Nagkuhan na Ako ka. una ingon. Hoy, nagkuhan na mong ka. Eh, pataka. Nagkuhan na ka. Final answer na ka. Wala na, may dira. So, napa, Dre. So, napatay last, mabunot, Dre, guys. Wala na, oy. Pa. Hairpin. Oh, pin. Putang nawas mong buhok. Bahala ka tara. Okay, so naman tag ano guys, no? Naman na tag pa question siya guys, no? So, hurta po na to mga, hurta to mga makeup kits dire guys, no? So, tara na to ang finished product sa to ang pag makeup sa to ang guest karon guys, no? So, let's go. So, unsa man yung masulti ma'am sa imong makeup artist karon? Thank you. Love you. Ko. So, nahuman na. Tara na yung nga lapas diri gamay guys na diri. So, na siya pila tayo yung na-correct nga answer. So, na siya duha ka na-correct nga answer. Na siya 200 pesos guys. So naggasto pa yun guys, no? So, I think dito lang tataman guys, no? So, wala pa kakasubscribe, ayaw kalimot like, Comment. and Subscribe. ay kalimot subscribe sa ating channel guys, no? Hit the notification bell para Para updated updated ka sa mga video nga i-upload for you. So, thank you for watching guys. See you on the next video. Let's go!